patay, mabuhi siya. Buot pasabot, mga kaigsunan, nga si Kuya Froilan, dili man sa banhawon karon, lahi kang Lazaro, kay kadeto na ang Ginoo, muna nga iyang nabanaw si Lazaro, apan ang kinunagsaad siya, nga mubalik siya, o sa katapusan, sa tingog, sa trumpita, ang tanang yung nangamatay niya sa lungkanan, banhawon sa Ginoo. O kita nagalaom, kas pagbalik sa Ginoo, si Kuya Froilan, atong makita pag-usap niya ng langitong kuyanan, tungod kay nasayod ko, nga wala pa sa nabuktuan siyang ginawa, iyang natugyan pagbalik ang iyang kinabuhi diha sa Ginoo. Muna nga kung mamatay ta, bulahan ta. No? Bulahan ta mga kaigsunan. Kung doon na tayo pagto, tungod kay namatay ta diha sa Ginoo, o sigurado na ang ato kinabuhi. Muna nagingon diha sa Roma 14:8. Kung mabuhi ta para sa Ginoo. Kung mamatay ta, mamatay po ta para sa Ginoo. Busa mabuhi o mamatay, iya ta sa Ginoo. Amen. No, inunana lang kasimple mga kaisunan. No? Nga, kung mamatay tayo ta, di ta ngayon magkabalaka. Ang atong kabalakan, tayo namatay ta, nga wala ta nag-alaga diha sa Ginoo. Kita ng mga tao, dili mo kita perfecto. Kung bisa kung saan itong paninggamot, makasala ang ganda. Bisa makasala ta, pero natay, maglalaban mo, hindi na kita kunan sa pagduol sa Ginoo. Pagpangayo o pasaylo, ang atong minsay, niyaging gabi, sa mayor ni with God, no? Naatay manalaban na mo ang Ginoo. Itong nilabay, no? Katapusan nga wali ni Pastor Mirin, no? Ang presidente sa Davao. Kung di tangay maguol, tangay makabalaka, tungod kay naatay manalaban. Ang ato lang, di tamapulan sa pagduol diha sa Ginoo. No? Tungod kay ang Ginoo sa Juan 1:9, kung atong sugid ang atong mga sala, ang Ginoo andam siya mupasaylo, andam siya munawat nato. Mauna ang akong pagtanaw kang Kuya Froilan, wala pa sa nabuktuhan. No? Naka tugyan ang iyang kinabuhi pagbalik niya sa Ginoo. So, matod pa ni Ma'am Ken nga ipaabot lang niya na nakapasag. No? Si iyang anak mo no, nakapasag, then ipahulay siya. Pero na pa isip ka tanis tatay, wala kanyang ipaabot nga kami niyo si Ma'am Ken kung niya hati. Wala kahulat. Pahulay. Pero ang importante na halos ka na niyang wanap, nakahuma na. Mauna sa diya nga si Sikiyas nagsakit, gingnan sa Ginoo si Isaiah nga Isaiah at tuwa dito si Sikiyas nga ang iyang sakit, dili na mayo siya mamatay. No? Muna nga, pagkadungog po ni Sikiyas nga siya mamatay, sula sila yung dibuhan, minuol sa sa Ginoo, Ginoo! No? Niampo sa Ginoo. Huwag ang iyang pag-ampo nga kinasing-kasing, ang iyang mga luha nga nagkadagay na higikan sa mamata, midangat sa trono sa Ginoo, pagingon sa Ginoo, ay siya balik sa dito, ingna siya na ang iyang sakit, mamayo. Huwag pili sa matay, o dugangan ko ang iyang kinabuhi, o kinsi ka to. Huwag ka nindot, mga kiksunan. So, si Kuya Froilan, siguro, kapila na rin siya nga, nang urag, namatay siya, pero giluwas sa Ginoo, siguro, ingon sa Ginoo, si Kuya Froilan, tangaral ko ng edad, o, 39, no? 49, no? Ipapahulay, no? Wala pa sa ipapahulay, yung pag-abot sa 39, ipapahulay sa Ginoo. So, grabe na ang iyang bunok. Nakabalog, no? Ang pinaka-importante mga kaigsunan, dili ang edad, pila itong edad, no? Ang importante nga samtang kita buhi pa, atong igugma ang atong papa. Atong ipalangga ang atong papa. Atong giatiman ang atong papa. Sa kung saan atong papa, papa na tula. No? Si Kuya Froilan, no? Ay nung nga usa sa kamayo nga amahan. Tungod kay ang iyong manak, iya man giandam, no? Nakahumana sa pag-eskwela. Ang kwan ng kayo lang sa nakapaabot na sumangking habit naman ito. No? Pero sige lang, atong hinumduman na alam sa mga kabataan ni Kuya Froilan, gikan sa kumugulangan hangtod sa manghod, na bisag wala na ang inyong papa, mamken, na pa ang inyong mama. No?
Napa inyong mama na inyong pagkaon, inyong mahalon, no? Inyong suportahan ug labaw sa tanan na ang Ginoo. Mag-all man ta, mawala na itong papa, kay love na itong papa, no? Apa ng atong kagulaan, kung kita po, mawalay pagtuniha sa Ginoo. Mauna nga, ang Ginoo sa niya, nga miadto siya sa pag-comfort ng Marta o Maria, yun nga sa Ginoo, no? Una pa lang ang tata din eh, dilo ta mamatay ang among Hesus. Apang itubag sa Ginoo, nga ako ang kinabuhi, ako ang pagkabanaw, ang usayang kinako, bisan siya mamatay, mabuhi sa pag-usap. Kung yan ang panahon na si Lazaro gibanhaw sa Ginoo, tungod kay yan ang panahon na ang Ginoo naapa sa kalibutan. Apan, sa atong panahon karon, ang Ginoo tuwa sa langit, kung nagsaad siya, mamubalik siya, uban sa mamalunda, ang nakanindot paging mag-isulang gawas, mabanhawon niya ang nangamatay niya sa lupanganan, sa usalang kapagpamilong, sa 1 Corinthians 52-53, mga usab ta. Ug ang lawas na to, nga masakiton, ang lawas na to, nga mamatay, ilisan sa Ginoo sa lawas na walak na'y kamatay. Mauna nga, ang una nga lason, nga noong tao bulan sa diyan, ang mamatay siya, tungod kay sigurado na ang atong kinabuhi. Ikaduha nga lason, nga noong ang tao bulan sa diyan, ang mamatay siya, aron siya makaambit sa naunang pagkabanaw. Mulahan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanaw aron siya makapuyo uban sa Ginoo dili lamang usa ka katos, duha ka katos, kundi siya makig-uban sa Ginoo, gawas nga makig-uban sa Ginoo, siya makahari sunod sa usa ka libo ka tuig. Pagkalindot pamalandungon mga kinsunan. No, nga dito sa langit, bisan kita gagmanugbo lang atong mga edad, apan sa pagbalik sa Ginoo, 1,000 years bakasyon pa lang. No? Mauna nga, pila ka mga adlaw, gikan ka ron, na di na ninyo makita ang inyong papa, apan kung natong ipadayon ang Revelation 14:13, na ang iyang mga ayong buhat, mukuyog man niya. Buot pa sabot, nagisang wala na si Kuya Prulan, apan ang iyang mga mayong buhat, isip amahan, ngadto sa iyang ang ate sa iyong mga anak sa po, magapapilin nga buhi sa ato, kasing-kasing. So, buot pasabot, mga kaisunan, katong nga tao nga dili makaambit sa naunang pagkabanhaw, so dito sila sa linaw nga kalayan. Kaya ang Ginoo nagsaad sa Juan Kapitulo 5, Versikulo 28, na dili kita may ulog, na mabot ang panahon, ang tanan nga nangamatay, baka dungog sila, banhawon sila, nakalindot lang, kaya ang nangamatay nga dunay pagtuda sa Ginoo, banhawon sila ngadto sa kinabuhi. Apan ang nagbuhat o dotan, banhawon po sila sa Ginoo, ngadto sa pagka-inukman. Mula sa pinalayag, 22:12 imo sa Ginoo, muwan niya ako sa panali, kung magadala o balo sumala sa ato, pinuhatan, kung nagbuhat ako mayo, kinabuhi nga wala na ikatapusan. Kung nagbuhat po tagdautan, kaputay ganti, pero kamatayon. Mauna, gikinahanglan mga kaisunan nga samtang kinabuhi pa ang tambag sa Ecclesiastes Kapitulo 10, Versikulo, Kapitulo 9, Versikulo 10, magbuhat kita o maayo. Para yun eh, magbuhat ta o maayo. Kung labaw sa nan, magbuhat ta o maayo, diha sa tubangan sa Ginoo. So, ang unang rason, nga nung bula ng tao matay, tungod kay sigurado na yung kinabuhi. Ang ikaduwang rason, nga nung tao bulahan, aron siya makaambit sa naunang pagkabanaw o magahari upan sa ginusunod sa usa ka libo ka tuig. Kung ang ikatulong na rason, mga kaisunan, si Kuya bulahan siya, tungod kay dili na siya mag-antos, nakapahulay na sa diha sa Ginoo. Dili sa magkabala ka. No? Usay mo abot ang panahon. Bulahan si Kuya karon. Tungod kay abi ninyo sumabot ang panahon nga ang mga patay wa na imuhipos. Tunog-tunogan na lang sila. Nga mahimo silang abo. Una nga bulahan si Kuya nga mipahulay siya nga naang yung mga anak na si ate na ang makaigsunan nga mag-atiman niya kung hiluna siyang patay lawas. Ug labaw sa tanan
nakapahulay na siya sa iyang mga paghago. Mauna, kay Brother Freeland Jr., pag-asma ni Junior po, nakipapa senior po to. Muna nga, alang-alang na lang mo kay inyo pa nakita inyong papa, inyong nakauban sa taas ng panahon, no, ikumpara sa iwa. At ang pinaka-importante, ilaman kayo na inyong kauban yung papa, ang pinaka-importante nga, ato sa lipangga, ato sa higimahal. Muna gina, no? Muna nga ang tambag, muna gini, magbuhat kita o mayos sa mutan kita. Tungod kay ang kamatayon, mga kaisunan, isang asa at ang buhat to, no? Isang mag-amping ta, unya ang itama ng atong kinabuhi, huwa kita'y mahimok. Tayo sa nato kay Jesus dito nga, igulang na kayo, no? Igulang siya. Ang nakanindot lang, kay ang iyang pagkamatay niya sa Bandung adlaw. Kay tigulang naman sa din, nasa kasimpa, dito lang sa Silang Balay, usa ka panahon, si nanay, matod pa ni nanay, sa diyan nga nag-istorya siya, gigunitan ni tatay ang kamot, niya gusto niya nga, si nanay, sige nagkanta, sige kanta. Sige kanta si nanay, sige sa kanta, mga pila daw ka oras, kay gusto mo kisang maminaw kanta. Kunya, wala ka balo si nanay, kasi tatay dahi, patay na. No? Sunday ka lang siya, natulog ang pinanay, natulog, patay na dahi. No? Maayo ang iyang pagpahulay. No? Maayo ang pahulay. Napuyo sa nato, kay Sun, ito sukuran nga. Tingala sila nga, Domingo naman. No? Domingo na, kunya, naagya po ng iyang pinikap. So ilang giling-giling dito, nanay sa nato, kay Sun dito, nagatikong-kong na sa bangko, patay na po dyan. Unya, matod pa nila, naanay ang sangina din, naanay ang sapatos, umana na isang bigo, pagitin na sa nga, musimba. Tingala namin sa simba niya, wala naman to, mumutitig kuha ko dito sa usan na itong layok, nakuha niya taga sa bado o putol. Tingala sila nga, wala man sila gisundo, abin nila nagsakit lang. Ito nga, pagka Domingo na inakalili nito, matay na isa. Nakanindot lang, kay kato siya namatay po sa bado po itong adlaw. Nung nakapangandaw siya. No? Kita ang mga isunan, wala na kabalo. No? Kung kalus ata, no? Kalus ata papulayon sa Ginoo, apa ng pinaka-importante, no? Kalus ang mata papulayon sa Ginoo, pinaka-importante nga na ata kanunay sa Ginoo. Amen. Sa panahon nga sama nini, alang sa mga kabataan ni nanay, na pinakang ati, nga dili ta mag-uon. No? Dili ta masuko nga wala na si Kuya Prilan apan ang atong kagulaan kung wala ta diha sa Ginoo. Sa panahon nga natay mga problema, no? Atong invite ang Ginoo. Kung nakabantay mo sa kasal sa Kana, sadya nga ang kasal sa Kana, nahugdan sila o Pino, problema kayo sila, apan ang ilang problema na sulban tungod kay naa dito si Ginoisos sa ilang puluyanan. Lanong naa dito si Ginoisos sa ilang puluyanan, tungod kay naay nag-invite kay Ginoisos. Bot pasabot, nga bisag naa tayo mga problema, ang atong problema adunay kasulbaran kung naa si Ginoisos sa atong kinabuhi. So atong siyang invite, pinagi sa pag-worship, pinagi sa pag-ampo, pinagi sa pagpasalamat, paglabaw sa tanan, pinagi sa pagbasa sa iyang mga pulong. Tungod kay ang iyong pulong, matod pa sa 1:5, magahatod sa kinabuhi ng wala na katapusan. So alam sa puluyanan, ni Kuya Pruilay, yung italikdan, ato lang nung duman, manikamu ta upas tabang sa Ginoo, na kung mabuhi man ta o mamatay, na ata sa Ginoo, unya atong ipadayon sa gula na inyong papa, atong ipadayon ang pagbuhat ug mayo. So alam nga ate, isang gulang na si kuya, ate, napangin mo mga anak, napangin mo mga po, umagad, na nagkinanglan po sa imong pagkatiman, nagkinanglan sa imong mga pahimamno, nagkinanglan sa imong pagmahal, o pagpangga, o pag-iya sa ilaha. So, kung labaw sa tanan, na ang Ginoo. So nini kagabi yun, tanubo kami sa ayot na natay makutlo na atong maplikar sa atong kinabuhi na sa panahon nga sama nini, dili tangay mag-uol. Kundili atong pasalamatan ng Ginoo na sulod sa 59 kamatuig si Kuya
iyang gitiyag sa tuwa, gipahulam sa tuwa, siya nakikuba na to karon, iyan ang gitugutan sa pagkulay, kinagis kamatayon. Sumala pa sa gilanon, usana ka panahon, sa di pa kumulikot. Ang usa ka, hantiniro, nag-uul kayo siya. Samtang siya, nag-atiman siya, bulak siyang amo, unya, ang bulak siyang amo, ngayang yatiman na wala. Usana ka panahon, nakita to siyang amo, kipangutala sa nganong, nganong magulanon man ka. Iyang ginay nga, sir, nag-uul ko tungod kay ang imong bulak, na akong yatiman na wala. Ingon siyang amo, sukat ka rin dong, dili na ka mag-uul, kaya ang bulak na imong yatiman, ako nang ikuha. So alam, sa iyang mga kabataan, umagat, na pinakakating day, na dili na mag-uul, tungod kay ang nagkuha sa kinabuhi ni Kuya Prulan, mao ang tag-iya na mao ang atong Ginoo. So ato lang, ang buhay ng paglaom, na ato siyang makitaan, ato siyang makauban, mag-usap, na nang langit ng mapulianan, unya na sa pagbalik sa Ginoo, kay sa pagbalik sa Ginoo, ang iyang saan, ang tanan nga nangamatay niya sa lunganan, makadungog sa iyang tingog, mamangon sila, unya ilisan sa lawas, na dili matay, bagong kinabuhi, o tanagalaom niya ang panahon na, usa si Kuya Prilan, na banhaon sa Ginoo, iulit sa inyo ha, o kamong tanan, uba na mo, uba na to, kita maghayusan na nang langit ng kulyanan, nagkitagana sa Ginoo alam sa matag-usa ka na to, mga kong ipagampo, may gabi sa tanan. Amen.